Bundak na po. Gi Gibundak na po. gibundak nimo. Asa nimo gibundak? Sa kuan. Sa salog. Nganong gibundak man nimo? Kay ihatag na ko sa iya ha. Unya, Dili niya kuha. so ibundak day nimo. Oh. Ha? Unsa ba na kay kasuko ato sa imong anak nganong gibundak nimo? Padol diri. Unsa? Nganong nabundak man nimo? Nakoy kasuko. Kay kinsa ka nasuko? Kay Liyami. Ha? Kay Liyami. Kinsa man na siya? Akong usawa. Tapos nganong imong anak man imong gibundak? Gibundak man kong anak. Ngano man? Kay mangita kog lalaki. Ha? Mangita kog lalaki. Mangita kag lalaki? Gusto din mo bay? Unya. Sige daw, unya. Mauna. So unsa man ka ato nakainom ka? Unsa? Wala ka kainom. Wala. Nag-away mo sa imong misis ato nga time? Ha? Unsa man yung giawayan? Si Liyami. Ha? Si Liyami. Kinsa man na siya? Akong usawa. Nag-away mo. Unsa man yung giawayan? Unsay rason nga nag-away mo? Kay Nagkuha ng bata. Ihatag na kong bata. unsa man anong gibundak nimo na wala kasi imong kaugalingon? Unsa nag-itom yung pananaw? Unsa ba? Nganong nabundak nimo? Ang kato imong anak nalambos. Nalabos akong anak. Nganong gay nalambos nimo? Kay Kuan si Mrs. Ihatag na ko siya. nya mo kuan day nga ilambos sa nimo. Unsa man imong kuan ato? Unsa imong nauna-unaan ato nganong gilambos nimo? Kay luoy siya akong anak. Ha? Luoy siya akong anak. Unya karon kabalo ka sa imong anak ron, naunsa siya? Nasa balay, dili tinuod patay. Ha? Dili tinuod patay. Dili tinod patay? Oo. Namatay naman imong anak katong 7 months old. Yung nagkatawo mo ka? Dili tinuod patay. Ha? Dili tinuod patay. Nya unsa man imong istorya karon? Unsa imong kusison nagmahay ka sa imong gibuhat? Wala. Wala ka nagmahay? Nganong wala ka nagmahay? Kay patay naman ko. Wala ka naluoy sa imong anak? Wala. Nya sa imong misis, Wala. o ka naluoy. So karon unsa man imong kuan karon? Unsa imong na-feel karon? Gibuhaton nimo ang kuan sa imong anak. Unsa man? Istorya. Wala ko nagmahay. Wala ka nagmahay?